Ninyo mga igsoning usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews. Kini nga programa hatod kanato mga igsoon sa Jewish Messianic Netzarim Torah Community. O hinaot nga manaa kamo sa mga maayong panglawas o sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim ning taknaa sa kabuntagon dinhi sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo. Iimban kini mga igsoon. Og salain atong mga pahibalo ang atong mga buluhaton, mga igsoon, umalabot nato nga panimbahon karong Sabado diha gyapon ninyo makaplagan sa Karkar naa sa Dungguan Perelos Karkar City, naagid ta sa boundary sa San Fernando, Cebu og sa Karkar City. Nga inig-abot nimo diya sa boundary na ay makita nimo diya nga welcome to Karkar, na itulay diya magigsoon na gyud tungod sa arko na welcome to Karkar diya, ubos og jotay kilid sa kanipaan na diya nga tong pobreng tigumanan. Basta Sabado dali ra nyo matultulan kay daghan ng tao diya mga igsoon nga manimba. So naa diya ang atong Shabbat. Ya, ang atong Shabbat magsugod tag alas 9 sa buntag, mahuman gid ta inigsalop gyud sa adlaw sa kahaponon sa adlong Sabado. So ingana kataas ang atong panimbahon mga igsoon. Doon na tayo mga Torah discussion gikan sa launa hangtod gyud sa alas 6 sa kahaponon ang atong Torah discussion. Munang taas kayo ang atong panimbahon mga igsoon. So inyo sa ding madungog ang atong programa sa YouTube, i-type lang ninyo ang The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. Unya, pwede sad mo kontak kanamo sa among cellphone number 0916-711-4624. Unya, doon na may pahibalo, mga igsoon, hapit na ang atong pagsaulog sab sa pisak karon ng Abril. Basta kay bulan sa Abril, mga igsoon, ang kasaulugan sa pisak. Murag di pa ko ka sigurado o ka fix gyud sa pizza mga igsoon. Basta kay bulan sa Abril sa ulugon na sab nato ang pisak o ang kaghamatsot mga igsoon kanang pista sa pan nga walay patubo karong bulan sa Abril. So inyo lang nang tanaw-tanawon mga igsoon kay di man sad ta pwede mangimbitar ni ana sa atong mga radio listeners. Ang pisak mga igsoon nga pista dili mi pwede mangimbitar sa inyo. Di sad mi mangimbitar sa mga na to dili yun membro sa aning kehela, no? Mga igsoon kay exclusive lang gid ni siya nga pista sa mga membro sa kehela kining pista sa pisak or Pasko, Passover nga kasaulugan mga igsoon. O dili kita maglangan anhin na kita sa pinakaimportante nga bahin, ang pagpamati sa pulong sa Elohim. Magampo na kita sa makadyot. Bishem Adonai Yeshua Hamoshiach Elohi Abraham Elohi Yitzchak Elohi Yisrael Sheta Adonai Shamralifi Nitzral Dal Sifatay Adonai Yeshua Bika Batakti Ki Ata Elohim Kayim Omelik Olam. Wala ko'y mahimo sa akong kaugalingon Adonai, giyahi ang akong dila sa pagtabi sa imong pulong, ang imong pulong sa kamaturan. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua Hamoshiach akong gisalig o gitugyan ang tanan. Amen og amen. So dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon og atong buksan ang atong mga balaang kasulatan. Ato sang basahon kining Salmo 147 versikulo 19 og 20. Palihog og basa ana. 47 19 ngadto sa 20. 20. Gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan, ang iyang mga balaod ug pahimatngon ngadto sa Israel. Wala kini niya buhata sa ubang mga nasod. Wala sila masayod sa iyang mga balaod. Baruch Hashem. Dayga ang Adonai. Amen. So, unsay gisulti sa Salmo 147:19 mga igsoon, iyang gihatag ang iyang mga balaod ngadto sa katawhan sa Israel lamang. Ang mga kanasuran wala mahibalo sa iyang balaod mga igsoon.
Mo na nga matud pa sa pamahayag sa adunay ang Israel lamang mo iyang gipili. Ang Israel lamang mo iyang gitawag linuwas nga katawhan. Mabasa nato na sa daang tugon nga ang Israel lamang mao ang iyang linuwas nga katawhan, mga igsoon. Katawhan ka nga giluwas matud pa diya sa mabasa nato sa balaang kasulatan. Dili ni tiaw-tiaw ang Israel, ha. Dili nato na pwede kabugal-bugalan ng Israel kay sila katawhan nga giluwas. Gihatag niya sa Israel ang iyang mga mensahe. Insakto gyud ang giingon sa ni Apostol Pablo, Roma 3:1 ba na siya, mga igsoon, nga unsa may nakabintaha sa mga Hudyo. Daghan. Matod pang Apostol Pablo, daghan. Una sa tanan, gipiyal sa Elohim ang iyang mensahe ngadto kanila. Di ba? So daghan kayog bintaha, mga igsoon. So sakto sad ang giingon sa Salmo nga gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan, ang iyang mga balaod og mga pahimatngon ngadto sa Israel. Israel is my people, matud pa sa Adonai. Ang Israel mao ang akong katawhan. So dili ni siya mailog ni bisan kinsang tawo, mga igsoon. Bisan kung dunay mangangkon diha, kay libre man nagitas pagpangangkon, o wa may magbuot nato kung mangangkon ta nga maangkon putag pinili ta nya outside ka sa Israel, lahi ka nga congregation, outside ka sa Israel, dili ka sakop sa Israel, nya moangkon kang pinili ka, way magbuot nimo. Pero kung ang Biblia mo atong pasultihon, wa kay mahimo. Kay ang gitsulti o gitug-an sa Biblia, ang Israel mo may ang pinili nga katawhan. Amen. So, what ay mahimo ana? Di na lang ta magdebate. Tingali kay sa imong pagpangangkon nga kamo ang pinili, inyo man sanang katungod, no? Katungod man na ni bisan kinsang tao. Apan kung ang Biblia mo atong pasultihon, ang Israel mao iyang pinili nga katawhan. Gihatag niya ang iyang balaod, iyang pahimatngon ngadto sa Israel. Wala niya buhata kini sa ubang mga nasod. Wa gyud niya ientrega sa Amerika ang iyang mensahe. Wa niya ientrega sa mga Amerikano ang iyang mensahe. Wa niya ientrega sa mga Pilipino ang iyang mensahe. Wala niya itugyan o ientrega ngadto sa mga Operians ang iyang mensahe. Wa niya itugyan ngadto sa mga Koreano ang iyang mensahe. Matud pa sa Salmo, adto niya gitugyan sa Israel kay wala niya kinibuhata ngadto sa ubang mga nasod. Wala sila masayod sa iyang mga balaod. Kay nganuman, kay dili sila katawhan. Muna nga ang mga nasod wala masayod sa iyang balaod. Di ba? Muna na ang mga igsoon nga dili na to pwede pulihan ang pagkapinili sa Israel. Sila ang piniling katawhan, sila ang katawhan sa Elohim, sila ang gipyalan sa mensahe, matud pa sa Salmo atong gibasa ron, gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan, ang Israel. Nya Roma 3:1 inyong nabasa, basaha palihog ya. Roma 3:1 unsay gisulti? Nakabintaha ba ang mga Hudyo sa mga dili Hudyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Daghan. Una sa tanan. Gipiyal sa Elohim ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudyo. Baruch Hashem, gipiyal niya ang iyang mensahe una sa tanan, matud pa. Una sa tanan, gipiyal niya ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudyo. So mulalis ka, wa kay mahimo. Naas Biblia mabasa. Nya Roma, Amos 3:1 ug 2. Unsay gisulti sa libro sa Amos. Munang di na ta mulalis kay naman is Biblia. Ang ato pagpaubos. Unya mingon din ta nga ing-ani di akong buhaton, magpasakop ko sa piniling katawhan nga mao ang Israel. Dili kay magpagarbo ta. Kinsa man ang Israel ron, mga igsoon, kay usahay ra ba daghan ang ni-claim
Nangangkon nga sila Jacob Israelites at kuno sila. Mga Operians nagclaim nga sila Jacob Israelites. Mga African nangangkon sad nga sila Jacob Israelites, mga Black African. Bisag asa nga nasod, pwede mo claim bisag unsa ka nga lahi, pwede ka makaklaim nga Jacob Israelites ka. Chosen people ka, kaliwat ka chosen people. Sayon naman na maklaiman ana to, pero kinsa man gyud mga igsoon ang tinuod nga Israelites, ang tinuod nga Israelites kadtong nagbalik sa Torah. Kay bisan kinsa makapangangkon Israelites ta, okay kay na. Daghan gani kayong mga Hudyo karon nga niangkon nga Hudyo sad sila pero secular, walay reliyon. Wa magsunod sa Torah. Na muklim silang Hudyo, pero ang mga rabay atong pangutan-on, maingon yung mga rabay nga dili na sila tinuod Hudyo. Kay ang gibasihan sa mga rabay sa pag-ila sa tinuod nga Hudyo, maotong mga Hudyo nga nagtura. Mga Hudyo nga nagbantay sa adlawng ipapahulay, nagsyabat, no? Mo nay tinuod nga Hudyo, nagtamod sa mga festival sa Adonai, nagsunod sa Torah, mao nay tinuod nga mga Hudyo. Dili kay katong mga Hudyo nga way Ginoo, walay Elohim, walay reliyon, dili magsyabat, pero naas Israel nagpuyo, dili na sila mo'y basihan. Kay kung kanapay atong basihan nga sila ang tinuod nga Hudyo, pwede sa adto ta nila mo dugtong. Dili man na mao. Adto ta mo dugtong sa tinuod nga Hudyo. Ang tinuod nga Hudyo sumala ni Rabbi Yosef Mizrahi kadtong nagbalaan sa adlawng igpapahulay o kadtong nagsunod sa Torah. Diin sakto sad ang giingon ni Apostol Shaul sa sa Roma Kapitulo 2. Sa Roma Kapitulo 2, versikulo 28, mga igsoon ato nang mabasa diya, si Apostol Shaul naghatag sa ilhanan sa tinuod nga Hudyo. Mo na nga atong ilhon sa pagkatinuod Israel kay daghang mamuklim sila Israelites, Jacob Israelites. Ang mga Operians mo-claim sila Jacob Israelites sila, ang African, Black African mo-claim sa sila nga Jacob Israelites sila. Pero unsa man gyud ang ilhanan sa iyang katawan nga Israel aron adto ta mo join, adto ta mo uban kadtong mga nagsunod sa Torah, nagbalaan sa adlawng igpapahulay og nagsunod sa Torah. Dili nang nagkopya-kopya lang sa Torah. Kinsa man ay nagkopya-kopya sa Torah? Nga makaingon mo ka nagtura man, pero kopya-kopya ra. O nganong kopya-kopya kay dili man haom sa Torah. Naglitok og Torah, nagisgot og Torah, pero ang Torah gilubag jutay. Maunay mga kopya-kopya sa Torah. Nga naman, Torah kunuhay kay Shabbat, term Shabbat, pero gilubag og jutay. Kay ang ilang Shabbat morning to morning. O di man na mao ang nas Biblia. So, klaro kayo nga kini nga mga tawhana ni claim nga mga Israelita tapos kopya-kopya lang dayon sa Torah. Kay kung tinuod kang nagsunod sa Torah, dili ka muhimog imong interpretasyon nga baluktot. Nga ang imong pagbantay sa adlawng igpapahulay morning to morning. Munay baluktot, munay mga bakakon nga mga tao nga ni-claim nga sila Jacob Israelites pero ang tinuod dili. Kay ang Torah wala sunda. Hinunoa, gi-interpret o giliso og jutay ang Torah. Kay ang Torah nagtug-an nga ang pagbantay sa adlaw from sunset to sunset, ang pag-ihap sa adlaw, ang counting sa adlaw. Pero ang ila morning to morning. Mo na naa mga igsoon ang piki nga mga Israelites. Ingana ba nga dapat mag-amgo ta, magbantay ta. Kay gipyalan ang Israel. Mapyalan lang ang Israel, nya daga mo claim tanawa ang Israel o gipyalan. Gingon dia gihatag niya nga pahimatngon ngadto sa Israel. Asam ni Israel ron. Okay, ang Israel napatlag sa tibuok kalibutan. Gihatag niya ang pahimatngon ngadto kanila. Ang pangutana, nagsunod ba sila sa pahimatngon sa Adonai? Nga kanang mga nag-claim nga sila sa Israelites, wala. Mubitaw nga gipasabot ni Apostol Pablo sa Roma 3. Gitumbok ni Apostol Pablo nga dili tibok Israel, kundi mga Hudyo ang gipyalan.
Hudyo gyud ang gipilan. Nganong lahi maning Hudyo, lahi ning Israel. Kaya ang Israelita, ang 10 tribes na patlag sa tibuok kalibutan, nahimong mga hintil, na-absorb sila sa mga hintil, natakdan sa reliyon sa mga hintil, nangaon na silang mga hugaw, nangahimo silang Kristiyanos. Mauto ang nahitabo sa mga 10 tribes. Samtang ang mga Hudyo, nagpabilin nga intact dito sa Jerusalem, nagpabilin nga nagbantay o nagtamod sa Torah, mauto ang mga Orthodox kaniadto, mauto ang mga Pariseo, Eskreba, lakip na ang mga apostoles o ang mga tinun-an ni Adonai Yeshua, aktibo sa Torah. Mga Hudyo to sila. Mga igsoon, mga Hudyo to. Wala to sila malos, wala to sila mapadpad sa tibuok kalibutan kadtong mga apostoles ni Adonai Yeshua. Ang mga tinun-an ni Adonai Yeshua, mauto sila yung mga Hudyo nga nagpabilin sa Torah. Adto ta mo dugtong, maunay buot ipasabot ni Pablo nga sila'y gipyalan sa pulong. Sila ang tinuod nga Hudyo kadtong mga apostoles. Ang pulong sa 3:1 gitugyan kanila, sila'y gipyalan sa pulong kay nagpabilin sila sa Torah. Dili ang mga lost tribes mo gipyalan sa pulong. Piyalan dahil nas pulong nawala man. Gitawagan ni lost in tribes, gi-absorb sila sa mga Kristiyanos nga mga reliyon, gi-absorb sila sa mga tradisyon nga iyas hintil, pagano, mga ona silang mga hugaw, piyalan dahil nas pulong. So wala na to mapiyali sa mensahe kadtong mga 10 tribes nga nangapatlaag sa tibuok kalibutan. Ang gipyalan, gipasabot ni Apostol Pablo nga ang gipyalan, mga Hudyo gyud. Ha? Hudyo gyud ang gipyalan. So mala sa Roma 3:1 atong gibasa kaganina 1 ug 2. Unsay bintaha sa mga Hudyo? Wa naman moingos Pablo unsay bintaha sa Israel. Wala na. Kaysa panahon ni Pablo iyo nakita ang mga Israelita na patlag sa tibuok kalibutan. Hibalo Gos Pablo sa istorya ng Samaria. Mao na ang capital city sa Israel. Nahibalo Gos Pablo anang duha ka kingdom sa Israel. Ha? Nasuitos Pablo niya na. Kay gatura gunas Pablo, si Apostol Pablo. Muna nga wa na siya magtumbok sa kinatibuk-an Israel. Ang iyang gitumbok Hudyo, kay si Pablo mismo Hudyo. Intact man sila diha sa templo. Sa panahong Pablo, naapay templo. Muna nga ingon si Pablo, Roma 3, unsay bintaha sa mga Hudyo. Dili Israel ang iyang gitumbok, kay nahibalo siya nga Israel napatlaag sa tibuok kalibutan. Apan silang mga Hudyo, nga sakop sa tribe ni Benjamin, Levi ug Juda, nagpabilin diha sa Jerusalem. Munang niingon siya, sila ang bintaha sa mga Hudyo, daghan. Ilang kaluwasan, ilang pagkapinili, ilang pagkatinawag, labaw sa tanan, gipiyal sa Elohim kanila ang mensahe. Gipiyal sa Elohim ngadto sa Hudyo ang maayong balita. Dili Israelita ang gipyalan. Matod pang Pablo kay ngano man nahibalo lagi si Pablo nga ang Israelita napatlaag na sa tibuok kalibutan o gi-absorb sila sa mga tradisyon, mga kultura nga iyas pagano. Nya piyalan na nimo. Piyalan pa dayon sa Adonai sa pulong nga nangapatlaag man tapos nangayabag nangasimba nag mga Dios-Dios. Wala na sila piyali. Ang gipiyalan Hudyo. Muna ang gipasabot dayong Pablo unsa ang tinuod nga Hudyo. So karon mailhan sa dato unsa ang tinuod nga Israelita. Ang tinuod nga Israelita katong ibalik sa Torah. Sa tinuod nga Torah dili nang hiwi-hiwi nga Torah nga magbutbutag hubad-hubad. Nga ang pagbantay sa Shabbat. Himuon ang morning to morning asa man ang basa sa Biblia. Pero mangita ka na kog bersikulo asa mabasa sunset to sunset naagid ko ikahatag. Leviticus 23:37 kung ako masayop. Ingon pa dito, magsugod ang inyong pagpuasa. Magsugod kini sa hapon, matapos sunod hapon. Wa gyud maingon nga magsugod sa buntag, matapos sunod buntag. Pero ang mga Operians nangayabag, nag-claim nga sila Jacob Israelites, tingali. Wa ko supag ana kung Jacob Israelites o Israelites sumugdugo. Pero ang tinuod nga ilhanan ng Israelita unsa man? Kadtong nibalik sa Torah, sunod sa pagtulunan sa mga Hudyo. Kay ang mga Hudyo gipyalan sa pulong.
Amen. Ni-claim kang Israelita ka, di naman ka mo balik og dugtong. Mumitaw ingon ni Apostol Pablo sa gibasa nato sa Roma miaging Sunday, katong Roma 11:17 nga kamong mga ihalas, katong ihalas ba? Nga mga olibo pero ihalas ganong na ihalas man. Kay napatlaag na mas tibok kalibutan, mga Israelites to. Ang mga Israelites na patlaag sa tibok kalibutan nangahimong ihalas. Samas imong manok, kung ang imong manok mahimulag na nimo, mahilayo na nimo, pila ka tuig di na nimo matiman, na adto na naglasang, kanang imong manok, mahimo na ng ihalas. Ingon ana ang nahitabo na to, olibo gyapon ta. Pero kay napatlaag man ta, nahimulag man ta sa mga Hudyo, nahimulag man ta sa templo, nahimulag man ta sa Torah, og napadpad ta ngadto sa mga nasod, og dito gi-absorb ta sa tradisyon sa mga Hintil, sa kultura sa mga Hintil, sa reliyon sa mga Hintil, mauna nga nahimutang ihalas. Pero olibo gyapon. Gipasabot ni Pablo, olibo gyapon ta, pero ihalas lang. So mohinungdan nga gipamutol ang pipila ka mga sanga, unsa man mga Orthodox, Sadusyo, Parisyo gipamputol aron nga idugtong ta pagbalik kitang mga ihalas nga mga olibo kay Israelita punta. Olibo sadta, pero ihalas tas Torah, ihalas tas balaod, ihalas tas mga pista, ihalas tas kamaturan. Amen. Pero ibalik tag sumpay, munang ingon diya sa 11:17 Roma, ibalik kag sumpay, aron di na ka magpabilin nga ihalas. Ha? Pag mobalik kag sumpay sa olibo nga kahoy, mosunod kas doktrina o pagtulon-an sa tinuod nga mga Hudyo. Amen. Di kay magbuot-buot kag imong interpretasyon. Maghimo kag imong interpretasyon sa Torah nga dili sunod sa interpretasyon sa mga Hudyo, kinsa ka man. Mao gyud. Ha? Kinsa ka man, matud pa atong basahon. 2:28-29 sa Roma. 2:28. Mm. Kay ang matuod nga Hudyo dili kadtong sa panagway lamang o ang matuod nga pagkatinuli ana sa gawas o sa lawas lamang. 29. Ang matuod nga Hudyo mao ang Hudyo diha sa kasing-kasing. Amen. Kay ang matuod nga pagkatinuli mao ang anaa sa kasing-kasing. Og buhat kini sa ruwak sa Elohim. Amen. Tanawa. Dili sa sinulat nga balaod. Makadawat kining tawhana og pagday gikan sa Elohim. Amen. Dili gikan sa mga tawo. Amen. Baruch Hashem. Ang Hashem. tinuod nga Hudyo, magipasabot ni Apostol Pablo, dili panagway, kundi sa kasing-kasing. Kay kung ang panagway mo'y basihan, nasayop si Rabbi Yosef Mizrahi sa pag-ingon niya nga kanang namuyo diya still abib nga mga walay Ginoo, walay Dios, walay relihiyon, dili na sila Hudyo. Nasayop si Rabbi Mizrahi ana kay kung ingon siya nga dili Hudyo kung ang tan-awon di ay og ang basihan sa pagka-Hudyo ang panagway. Kay ang panagway ra bagid nila, Hudyo ra bagyod. Kung tuli sad, wa lang sila relihiyon, di lang sila mutuo sa musunod sa Torah kay wa sila relihiyon. Pero Hudyo sila, base sa DNA, base sa dugo. Pero si Rabbi Mizrahi, samas kang Apostol Pablo, nginingon, dili na mo'y basihan. Ang tinuod nga Hudyo, Hudyos kasing-kasing. Dili sa panagway. Dili sa gawas nga pagkatinuli. Kung dili sa tuli, diha sa kasing-kasing. Amen. So, ang panglantaw ni Rabbi Mizrahi, Yosef Mizrahi, o ang panlantaw ni Apostol Shaul, mapareho. Pareho ang ilang pag-ila sa usa ka Hudyo. So ingon na sad ang pag-ila karon sa tinuod nga Israel. Ang tinuod nga Israel mobalik sa Torah, mobalik og sumpay sa olibo nga kahoy nga mao mga Hudyo. Pero mubulag kas Hudyo kay magtukod kag imong reliyon, magtukod kag imong understanding, di ka gyud mahibalik, ihalas ka lang gyud gyapon. Sa pagkapinili, walay question ta na nga ang Israel pinili. Bisag na patlaag sa tibok kalibutan ng Israel, pinili gyapon sila. Pero sa pagkapiniyalan sa pulong, wala sila piyali kay nangapatlaag man, nangasaag man sila.
Ang gipialan ang nagpabilin dito sa Jerusalem, nagpabilin sa Torah. Muna nga di ka kakita sa Biblia nga dunay mga propeta nga gikan sa tribe ni Dan, Naphtali, Isakar, Gad. Walay mga propeta nga gikan diya. Reuben. Gikan sa banay ni Reuben. Wala kasagaran sa mga propeta nga namuto sa Israel. Gikan sa Judah, Levi, Benjamin. Nga naman, mismo si Haring Shaul, gitawag man sa siyang propeta. Sa mga tribe si Shaul, si Haring Shaul. Benjamites. Pero giisip siyang propeta, kaya nagpropesya man sad siya. Mabasa na to diya Samuel, nga nagpropesya si Haring Shaul. Ingon kayo sila nga, propeta na po dahil ang anak ni propeta na sa dahil ni si Shaul. Nga naman mga igsoon, na adya nga ang gipili nga mga propeta nga nanggawas sa Biblia gika sa Levi kasagaran silang Jeremiah, Yeremia, mga Levites na sila. Kasagaran sa mga propeta nga namuto sa Israel gikan sa tribe ni Levi, Benjamin ug Judah. Mao bitay hinungdan nga si Yeshua sa dihang gilabanan siya ni Nicodemus. Niingon dayon sa Kaipas, pagtuon sa kasulatan. Giingnan niya si Nicodemus, yang giinsulto. Pagtuon sa kasulatan, walay propeta nga nagagikan sa Galilea. Nganong nakaingon ana si Kayapas nga walay propeta nga nagagikan sa Galilea, kay ang tanang propeta natawo gayud sa Bethlehem. Walay propeta nga gikan sa Samaria. Walay propeta nga natawag sa Samaria. Walay propeta ang tawag kunog Galilea, matod pa ni Kaipas. Diba? Nakabasa mo ana nga portion diya sa libro sa Juan nga iyang gibadlong si Nicodemo. Katong ilan ang gihukman si Adonai Yeshua niya si Nicodemo, niingon nga ang atong balaod wa man magsugong maghukom tag tao. Niingon dayon siya, pagtuon sa kasulatan, walay propeta nga nagagikan sa Galilea. Tinuod na ilang gibasa sa Torah, ilang gibasa sa Tanak, wa pay history nga dunay propeta gikan sa Galilea. Labaw na nga way propeta nga motunghag Pilipinas. Labaw na nga way propeta nga matawag Mindanao. Wa magay propeta ang tawag Galilea, Mindanao na noon. Mao na ang mga igsoon nga ang mga propeta gikan ra gid idea sa tribe sa mga Hudyo, sa Jewish community. Mo na nga mo nang giingon ni Apostol Pablo nga unas tanan ang bintaha sa mga Hudyo, unas tanan gipiyal kanila ang mensahe sa Elohim. Kay ang mga propeta mo may gipialan sa mensahe. Unya asa man nga tribe ang mga propeta nadya sa Judah, Benjamites og sa Levites. Karon naabay mga mabasa nimo kaliwat ni Reuben, ni Gad, ni Naphtali, Isakar, Sabulon na himong propeta, wala. Mga igsoon, na lost tribes sila, nangapadpad sila sa tibuok kalibutan, ang 10 tribes. So, ang tsansa sa 10 tribes, kay pinili ng yapon sila, mawala ang ilang pagkapinili. So, mala sa Amos 3:1. Wala mawala ang pagkapinili sa Israel. Pero maghisgot ang piniyalan sa pulong, dili sila gipialan. Sa ilang pagkapinili, pabilin sila. Muna nga, padayon ang panawagan sa Adonai ngadto kanila nga sila mobalik sa Torah. O kinsay mugiya nila balik sa Torah? Ang mga Hudyo. Kamo nagipasabot ni Pablo, isumpay ka pagbalik kay napadpad mo, napatlaag mo, nalos mo. Gi-absorb mo sa mga Gentiles. Nangahimo mong mga Hintil. Ibalik mo pagbalik, isumpay mo pagbalik sa olibo nga kahoy. Buti pasabot, pag masumpay ka pagbalik unsay ilhanan, musunod na ka sa pagtulunan sa mga Hudyo. Musunod ka sa teaching sa mga Hudyo. Musunod ka sa Torah. Unsang adlaw ang Hudyo gasimba. Unsang adlaw ang kwentada sa mga Hudyo sa adlaw nga Shabbat, mo na imong sundon. Kanos ang ilang mga pista, mo na imong sundon. Dili kay magbuhat-buhat kag imong doktrina. Mag-interpret kag imo. Giyabag lang ninyo yung kaugalingon. Muna mga igsoon, makaklaim ka, libre ka mo claim nga ikaw, Jacob Israelites,
makaklaim kang ikaw Israelita sad. Makaklaim kang ikaw dugong Hudyo. Pero ang tinuod nga Hudyo, ang tinuod nga Israelita, kadtong tao nga ang kasing-kasing na anay Torah. Sumala sa atong gibasa, Roma 2:28-29. Nga ang ilhana, ang tinuod nga Hudyo, tong Hudyo sa kasing-kasing. Kanang kasing-kasing nimo nga nahigugma sa Torah. Nahigugma nga moalagad sa Adunay. Nahigugma nga mutipon sa katawhan nga mga Hudyo. Atong basahon ang Amos 3:1-2. Katawhan sa Israel. Oh. Pamatia kining mensahe nga gisulti sa Adunay batok kaninyo Oh. nga iyang gikuha gikan sa Ehipto. Mm. Sa tanang katawhan sa kalibutan, kamo lamang ang akong gipili ug Amen. gimahal. Oh. Busa silutan ko kamo tungod sa tanan ninyong sala. Amen. So sa ilang pagkapinili, sa ilang pagmahal sa Adunay nila, wa gina mausab. Di gina mabakwi. Mo bitaw kita mga Pilipino, kita mga igsoon, kung dili pa ta dugong Israelita, tingali di ta mahibalik aning, di ko mahibalik aning Torah. Pero kung kay akong gituohan nga dugong Israelita ko, dugong Israelita mi nga mga kaliwat, mga Silva family. Munang pasalamat ko, pwede man sa tanang Israelita maluwas. Matod pa sa Biblia, bisag samas balas baybayon ang kaliwat ni Israel, ang salin naman gyud may maluwas. Nagpasalamat ko. Bisan tuod dili tibuok na kong pamilya, dili tanan mga igsoon na luwas. Nakabalik sa Torah. At least ni ako nga nahimong salin mga igsoon. Amen. Nga gipili sa Adunay aron makabalik sa iyang Torah. Kay dagha man yung moabot nga mga katalagman pa. Dagha mga matay niya ang salin niya na mo'y maluwas, mahibalik sa Torah unya kung sila maghinulsol ug mobalik sa Torah sa Adunay mga igsoon. So dalaygon kayo ang Adunay. So anita mga igsoon sa Roma pinadayag 9:4 ato ning dalikyatan ang pinadayag 9:4. Kining ilhanan nga gihatag sa Adunay, tima ilhan nga gihatag sa Adunay. Pinadayag 9:4. Gidid-an sila sa paghilabot sa mga sagbot o sa kakahuyan o sa bisan unsang tanom. Makahilabot lamang sila sa mga tawo nga walay patik sa silyo sa Elohim diha sa ilang agtang. Amen. So, gitagna na daan pag moabot ang katalagman, kay kining pinadayag nagisgot na ni sa mga katalagman sa katapos sa mga adlaw o wa ta mahibalo kinsay na sayod nga kining gitawag natong coronavirus ron usa na ni sa mga katalagman nga mulaglag sa mga tao sa kalibutan. Amen. Apa nang adunay naghatag siya og pagpugong o warning, pasidaan, batok ni anang tiglaglag, batok ni anang coronavirus. Gidid-an sila sa paglaglag sa mga balili o sa kakahuyan. Sa bisan unsang tanom, makalaglag lamang sila sa mga tao nga walay patik sa Elohim diha sa ilang agtang. So ang laglagono nila pag moabot ng katalagman, takabalo humani ning coronavirus na apay laing mosunod. Nasad mga igsoon. Pero ang warning sa Adunay, ang pasidaan sa Adunay nga di sila mulaglag sa mga tanom, kakahuyan. Laglago nila ang mga tao ra, mga tao nga walay patik sa Elohim ang ilang agtang. Duha man ni kaklasing patik god, na ay patik ni Satanas nga gitawag 666. Og naa say patik ang Elohim sa iyang katawhan. Pag ang patik sa Elohim sa iyang katawhan, mga igsoon, naa nimo dili ka maapil aning gitawag nga laglag. Paglaglag sa tiglaglag. Unsa ang patik sa Elohim sa ilang agtang, mga igsoon? Mao ang Torah. Naa sa Ezekiel, Ezekiel kapitulo 9:4-6, mga igsoon, ang patik niya is litra nga tau or tav. Sa alphabet sa Hebreo, tau or tav, mga igsoon.
Mao'y patik sa ilang agtang nga ang tav or taw mga igsoon nagrepresent sa Torah. Torah sa Adonai. So, unang patik sa agtang mao ang Torah. Pag naa ang Torah sa imong agtang, mo na'y patik sa Elohim, ilikay kanya sa tiglaglag. Basaha, Ezekiel 9:4. 9:4. Mm. O giingnan siya sa Adonai, libuta ang syudad sa Jerusalem, Mm. og butangig patik ang agtang sa tanan, Oh. nga naguol og nag-agulo Oh. tungod sa hilabihan kang ngilad, nga mga buhat, nga gihimo sa mga lumulupyo niini. Oh. 5. Giingnan usab niya ang uban, sunod kamo kaniya og pamatya ninyo sa walay kaluoy Ala. ang mga nagpuyo sa syudad. Ala. 6. Sugo niya ng coronavirus. Sila sulod mo syudad. Laglaga mga tao. Way ko kaloy. Bata kabalo, kining coronavirus. Usa ni ka-anghel nga maglalaglag. Anghel sa kamatayon. Tiglaglag nga anghel sa Adonai. Paglaglag sa mga taong walay patik sa Elohim ang ilang agtang. Pero unsay di laglagon? Ayaw suruya ang suroy sa syudad sa Jerusalem og butangig patik ang agtang sa tanan. Unsay patik sa agtang diang gibutang? Patik sa Elohim. Mga igsoon, letter ta o taw, litra nga taw or tav mga igsoon nga nagrepresent sa Torah. Unya padayon ta sa size. Pamatya ang mga tigulang Diyos. og ang mga batanon, Adios, ingon laras. man ang kabataan o kababayin-an. Di laras. Apan ayaw ilakip pagpatay kadtong may patik Oh. sa ilang agtang. Tanawa. Sugdi ninyo kini paghimo dinhi sa akong templo. Busa giuna nila pagpamatay ang kadagkuan dito sa templo. May gani ni. Makaingon ta, wa tay labot ana, tuara nas Jerusalem. Kay tuwa man ditong templo. Pasalamat ta. Nahitabo gani ni dito mga igsoon sa templo sa Jerusalem. So, napoy mahitabo mo suroy sa tibok kalibutan. Kay kining si Pinadayag Kapitulo 9, versikulo 4 itong gibasa, wa man po ni magtumbok og lugar, og dapit, kung asa mahitabo. Basta kay ang giingon na niya, ayaw, ilaki paglaglag ang mga tanom, mga kakahuyan, o ang laglagon ninyo, kadto lang walay patik sa Elohim sa ilang agtang. Unsa man gyud ang patik sa Elohim sa ilang agtang? O kaduha, o Exodus, basaha palihog, Kapitulo 13, versikulo 9, o versikulo 16. Okay. 13:9. Exodus Kapitulo 13, versikulo 9. Kining maong seremonyas magsilbing usa ka timaan diha sa inyong kamot ug usa ka patik diha sa inyong agtang. Nga magpahinumdom kaninyo aron magpadayon kamo paghisgot sa balaod sa Adonai. Kay siya ang nagpagawas kaninyo sa Ehipto pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Unsa ang balaod? Unsa ang patik sa atong agtang? Patik sa atong kamot o patik sa atong agtang. Kanang giingon dahil Pinadayag 9:4 nga patik sa agtang, patik sa Elohim diya sa ilang agtang, mao di ay ni ang Exodus 13:9. Unsa na siya? Ang pangilin sa pan nga walay patubo. Kana day pagsaulog nimo sa matsa kag hamatsot, pista sa pan nga walay patubo, mao na nay patik sa imong agtang kung kana imong gisaulog. Pero kung wa pa ka makasaulog ni anang gitawag nga kag hamatsot o unleavened bread, wa ka makasaulog sa pista sa pan nga walay patubo, wala pa kay patik sa Elohim diha sa imong agtang. Amen. Mao ni patik sa Elohim. Nga matod pas Christian, ang patik sa agtang Jesus, bot-bot ninyo. Asa mabasa? Jesus yung kagaral. Na Exodus. Versikulo 16, 13:16 gyapon. 13:16. Kining maong seremonyas mahimong usa ka tigpahinumdom sama sa usa ka timaan diha sa inyong agtang. diha sa among mga kamot o usa ka patik diha sa among mga agtang. Patik sa atong mga agtang. Kay gipagawas man kami sa Adonai gikan sa Ehipto pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Kita nimo? Ang mga patik sa agtang di ay sa mga Hudyo, sa mga Israelita,
ang paan nga way patubo og ang panganay nga mga anak. Firstborn. Mao nay patik sa agtang mga igsoon. Og ang unleavened bread, paan nga way patubo. Ikaduha nga patik sa agtang mao ning pisa ka katong primero Torah. Deuteronomio 6 versikulo 6 ngadto sa 8. Deuteronomio 6 ngadto sa 8. Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Hisguti kini kung ana kamo sa inyong balay o kung magpanaw kamo o sa dayon yung katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Amen. Ibugkos kini sa inyong kamot ingon nga ilhanan ug ibutang nga timaan sa inyong agtang. Timaan o patik diha sa inyong agtang. Sulat kini diha sa ligi sa pultahan sa inyong balay ug diha sa inyong mga ganghaan. Amen. Nya akong basahon pa gyud diri maigsoon. Hebrehanon 8:10 mao kini ang kasabotan nga himuon ko tali kanako og sa katawhan sa Israel. Humani adtong mga adlaw nag-ingon ang Adunay, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga huna-huna og isulat ko kini sa ilang kasing-kasing mahimok ako nga ilang Elohim og mahimo sila nga akong katawhan. Tanawa ra mga isuon ang patik sa agtang dai nato ang Torah, ang pisak, ang unleavened bread, ang firstborn, mo na mga patik sa atong agtang, mga igsoon, og ang Shabbat, napagyud Shabbat, Ezekiel 20, versikulo 12, 19, ngadtos 20, Exodus 31, 13, ngadtos 17, og pinadayag 14, 1. Unsay patik sa atong agtang, ikatulo nga patik, Shabbat. Na ilista ninyo diya, mga igsoon, basaha Ezekiel 20, 20, 12, o glaktod sa 20. Dugang pa niini gihatag ko usab kanila ang adlaw ipapahulay. Aron tamdo nila ingon nga usa ka ilhanan tali kanako ug kanila. Aron masayra nila nga ako ang Adunay maoy nagpili kanila. Amen. Tanawa, unsay patik sa atong agtang? Ang Shabbat. Mga igsoon, dili na matuis. Pag wala nimo bantay ang Shabbat, wala ka magsaulog sa Shabbat, wala ka magsaulog sa pisak, wala ka magsaulog sa unleavened bread, wala ka magtuman sa Torah, delikado ka ni ining coronavirus nga manglalaglag sa kalibutan. Delikado ka. Bisan pagpalito nimo ang tanang mga face mask, mga igsoon sa tibuok Pilipinas. Tabunan mo na ang imong kaugalingon anang mga mask, mga igsoon. Di nagyod ka makalingkawas sa kastigo sa Adunay. Gawas lang kung ang patik sa Elohim nga makita diha sa imong agtang. Dili ka gyud unsaon sa maglalaglag. Muna importante dining patik sa Elohim, mga igsoon. Exodus 31:13 ngadtos 17. Unsay gipakita diya? 31 13 ngadtos 17. 13. Sultihi ang katawhan sa Israel. Nga kinahanglan tamdo ninyo ang akong adlaw nga ipapahulay. Amen. Kay mao kini ang ilhanan tali kanako ug kaninyo ug sa inyong kaliwatan. Aron kamo masayod nga ako ang Adunay. Amen. Maoy nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan. Busa kinahanglan nga tamdo ninyo ang adlaw nga igpapahulay. Shabbat. Kay gibalaan kini alang kaninyo. Ang dili magbalaan niini kinahanglan patyon. Tanawa? Ang magtrabaho sa adlaw igpapahulay puohon gayod. Amen. Tanawa. Puohon gayod ang magtrabaho sa kada Shabbat. Padayon. Buhatan ninyo ang inyong mga buluhaton sulod sa unom ka adlaw, apan ang ikapito adlaw sa pahulay ug ginibalaan. Amen. Gigahin kini alang kanako. Patyon ang magtrabaho ni anang adlaw. Tanawa. Mga igsoon. Okay? Kinahanglan tamdon sa katawhan sa Israel
ang adlaw nga ipapahulay Amen. kay kini usaman kakasabutan nga dayon. Dayon nga kasabutan, dili mausab nga kasabutan. Timan ini mga igsoon, dili wala magkomedya kaninyo ang Adonai. Wala magkomedya ang Biblia. Ang tanan nabasa nato nga naas kasulatan kining tanan tinuod. Amen. Ang tatak sa atong agtang nga gipatik sa Elohim sa atong agtang aron makalikay ta niining mga tiglaglag o maglalaglag karon nga coronavirus o unsa pang sakit nga mosunod human ni ana. Mga igsoon, ang Torah, ang pisak, firstborn, unleavened bread, mga igsoon, og ang kitawag na tog Shabbat. Ha? Ang Shabbat. Pag dili wala nimo ni masaulog, kumusta mo mga Kristiyanos? Hala, sige. Puasa gid mo tag 40 ka adlaw, 21 ka adlaw kay parang di mo maapektuhan aning laglag nga gihatag sa Adonai. Ha? Nining manlalaglag nga gipalakaw, gipasuroy sa Adonai karon sa tibuok kalibutan nga gitawag coronavirus og di ka kahibalo, wa ta kahibalo human ni ana naapay lain mo sunod ni ana. Basta kay ang among pahibalo diri atong patikan ang atong agtang, atong ipatik sa atong agtang, atong dawaton ang patik sa Elohim. Sa atong agtang mao ang Torah, pisak, Passover, o kanang firstborn, unleavened bread, Shabbat, mo nay tatak sa iyang agtang. Ayaw ang tatak nga 666, kay iya ng Satanas. Kundili ang tatak nga iyas Elohim. Mo nay atong paningkamutan nga ato ning madawat. Kanus ani mo madawat ang tatak sa Elohim, patik sa Elohim sa atong agtang, sa diyang imo ning sundon, imo ning ikinabuhi, imo ning i-apply sa imong kinabuhi. Pero kung magsigi kag pangatarungan, aning balaod, aning tura sa Adonai, mga igsoon, delikado ka. Delikado ka na ining coronavirus. Ha? Anghel nga tiglaglag kini, nga gipasuroy sa Adonai sa kalibutan, paglaglag sa mga tao nga walay patik sa Elohim ang ilang agtang. Ha? Basahan na ninyong maayo ang pinadayag 9:4. Mga warning na sa Elohim para sa mga tao makabantay maghinulsol. Unsay atong hiwali miaging mga Domingo, maghinulsol ta. Unsay paghinulsol? Mobiya ta sa atong sala. Unsay sala nato? Ang pagkamalinapason sa Torah. Muna'y sala sa katawhan. Ang pagkamalinapason sa Torah. Balik tas Torah mga igsoon. Dawato na to ang Shabbat. Magsaulog na ta siyang adlaw igpapahulay. Maunay kalipay sa Elohim. Ha? Mubalik ta siya mga pista. Magsaulog ta sa mga pista sa Adonai. Kay maunay tatak sa atong agtang. Sa ulogon ta ang iyang pista nga malipayon og kinasing-kasing. Aron nga mahimong tatak sa atong agtang, patik sa atong agtang ang maong mga kapistahan. Pag wala ninyo matuman kining mga pista sa Adonai, ang Shabbat ug ang Torah wala sa inyong agtang, wala sa inyong nahuna, mga igsoon, wala kay patik sa Elohim. Ha? Wala kay patik sa Elohim. Ug ang patik nga 666 mo'y naa sa imo. Nas imong agtang. Mo nang hinuktukig maayo. Ha? Kinsa man gyud makaluwas nato panahon sa kalaglagan? Walay lain. Ang Elohim. Unya mo luwas ka ang Elohim nimo kung tama nas baba ang imong pagsangpit wala sa buhat. Dili ka mutuman sa mga sugog balaod. Unya magpaluwas ka dayon niya. Tumana ang sugog balaod. Dawata ang Elohim. Dawata ang iyang Torah. Dawata ang iyang mga pagtulunan. Di man pwede nga ang imurang dawaton ang ngalan. Taman ra kas ngalan, unya di ka mo dawat sa iyang mga pagtulunan. Di sad pwede nga pagtulon na ra imong dawaton, yung ngalan niya, di po nimo dawaton. Kaya nga, kumplito ba? Kumplito. Dawaton ang ngalan, dawaton ang pagtulunan. Dawaton ang pagtulunan, dawaton ang ngalan. Dawaton ang Torah, dawaton ang ngalan nga Yeshua HaMashiach. Kung dawaton ang ngalan nga Yeshua, dawaton nimo ang Torah o ang iyang mga kapistahan, imong sundon, imong tumanon. Kay mauni patik di ay sa atong agtang mga igsoon. Sa lisura, no? Kung
moabot ang mga kalaglagan sa diris Pilipinas mga igsoon. Unsa may atong depensa? Walay lain. Balik sa Torah sa Adonai. Ha? Balik ta sa Torah sa Adonai mga igsoon. Walay laing pamaagi. Kay kung dili ka magpapatik sa Elohim sa imong agtang, sigurado ko nga patikan ni Satanas ang imong agtang og 666. Gusto ka na? Ha? Gusto ba ka na mga igsoon? Kuya ba kayo ang mga secret namer, ang mga tagayaswa may musulti? Kay kanang Jesus kuno ninyo, 666 na rin kuno na. Ha? Madisgrasya mo. Ha? Kung ang taga-Yaswa mo'y pasultiho, kanang inyong Jesus Christ, mo na ang 666. Napatik sa inyong agtang. Ha? Mo na hinungdan nga di na mo makalingkawas niya na. Pero nga anong sila, gikan mas Jesus na kalingkawas man. Dili pa na mao mga igsoon. Kung pinili ka sa Adonai, muingon lang giko, kung pinili ka sa Adonai, hatagan gid ka niya og malinawon og kanang tin-aw nga panghunahuna nga ikaw mismo makadesisyon ka nga mobalik ka sa Adonai sa tibok mong kasing-kasing og mobalik ka sa pagtuman sa iyang Torah. Imo nang biyaan ang imong pagkamasinupakon sa Torah. Ha? Maglisod ba mo? Ako to ang gisgutan sa miaging Domingo. Mga pastor, maingon mo, lisod man ng Torah. Unya ang giingon sa Hunuhuan, 5:2-3, dili man lisod tumanon ang iyang masugo. Ang ako rin yung ahawag ninyo. Mga membro, brothers, sisters, pastors, naminaw ron, ang akong awhag ninyo, aron di mo maglisod pagtuman sa sugog balaod sa Adonai, higugmaa lang ninyo ang Adonai. Ayaw lang himuang ang inyong gugma naras baba. Nganong gibalik-balik manamo ni ang Torah sa Adonai pagpasabot ninyo. Ang Shabbat pagpasabot ninyo. Kay lagi dili na mo kinahanglan walihan panako bahin og pagtuo bahig kaluwasan kay kamo mismo nagtuo na mo anang kaluwasan. Nagnaa na mo'y pagtuo, kaso lang ang inyong pagtuo wala sa husto. Ha? Muna hindi na ko magwali ninyo bahi pagtuo, kay na mo'y pagtuo. Ang ako na lang koreksyonan ang inyong pagtuo nga mahusto na, kay wala sa husto ang inyong pagtuo. O ang inyong pagkinabuhi sad, wala mahusto, kay nagkinabuhi mo nga walay Torah. Ang amo nga giyahan mo nga mabalik sa hustong pagtuo o magkinabuhi diha na sa Torah. Amen. Kay lisod kay walihan mo na mo grasya, tuo naman mo grasya, walihan mo pagtuo nga daan na mo na pagtuo. Na naman gani mo reliyon. Nagtuko naman gani mo inyong kaugalingong reliyon. Kay na mo'y pagtuo niya, walihan pa din mo na mo pagtuo. Ang amo dire nga korehian ang inyong sayop nga pagtuo. Ang tinuod nga ngalan sa Misaya, walay lain, Yeshua HaMashiach, na atay artifacts nga ebidensya mga igsoon. Ang ossuary box ni James or Jacob nga nakaplagan dito sa Jerusalem. Ossuary box mga igsoon nga ang nakasulat dito modern Hebrew nga upat ra gyud ka letra ang ngalan sa Misaya, Yod Shin Waw Ayin. Dili Yod He Waw Shin Ayin dili. Kundi Yod Shin Waw Ayin. Upat ra gyud ka letra ang nakasulat dito sa ngalan sa Misaya nga mao ang atong Adonai Yeshua. Munang Yeshua, Yod Shin Waw Ayin. Ang nakasulat sa ossuary box dito mga igsoon, Yaakov Bar Yosef Akwe di Yeshua, kay Aramaic nga pagkasulti. Kay sa panahon nila, Aramaiko ang ilang gigamit. Samtang ang Hebreo, gipreserve og adto lang gamiton sa sinagoga panahon sa Shabbat. Samtang sa ilang daplin-daplin o kadalanan, sa daplin-daplin mga igsoon, ang ilang ginagamit Aramaic. Muna ang nakasulat dito, dili Ben Yosef, kundi Bar Yosef. Yaakov Bar Yosef Akwe di Yeshua. Kay kung Hebreo pa to, Yaakov Ben Yosef Akira or Akwe di Akwe Yeshua. Or dili pod Akwe, dili pod kay kanman
Hebrew man. Pero kay Aramaic man, Akwe di Yeshua. Unya, Bar Yosef. Pero ang ngalan, Yaakov o Yosef o ang Yeshua, nagpabilin. Mga igsoon, wala mausab. Muna na nga ang nakasulat dito nga letra, dili ang palyo, dili sad ang ancient Hebrew, mo hinungdan nga dili kakaprob nga sa panahon sa mga apostoles, ancient Hebrew ang ilang gigamit nga alphabet, dili modern Hebrew ang gigamit nilang mga apostoles. Panahon sa Misaya, ang gigamit nila nga Hebrew mao ang modern Hebrew. Naatay ebidensya, artifacts mga igsoon, ang ossuary box ni James nga igsoon ni Yeshua. Nakalutan. Naagyoy scrape, sulat nga nakabutang nga Hebrew nga karakter. Pero Aramaic nga pagkasulti. Munang Yaakov Bar Yosef Akwe de Yeshua. Munang Yeshua ang tinuod nga ngalan nga gihubad sa in English dito, James, son of Joseph, brother of Yeshua. O kay wa naman sa tay igong panahon mga igsoon, alang sa atong pagpadayon ako mag-auhag kaninyo sa pagsunod sa akong mga pag-ampo, ilabi na sa mga wapa o first timer pa nakadungog ing na siya doon na Yeshua, pasaylo ako sa akong mga kalapasan o makasalanan. Dawaton kay ikaw nga akong manuluwas og hari song kinabuhi. Luwas sa ako uban sa akong tibuok panimalay. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua Moshiach, dawaton ko ang imong Torah sa ngalan nimo. Amen. Adonai Yeshua, ikaw magapanalangin sa among mga sukinig paminawog sa mga bag-uhan nga nakadungog ning programa, hinaot pa nga mabuksan ang ilang mga salabutan o mga lagad sila kanimo. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua Moshiach. Amen. O kay wala naman kita igong panahon, kini ang inyong ubos nga alagad sa kanginan, Brother Gideon Silva, akong kauban mahal nga anak, Chid Kinris Silva, manamilit kayong tanan sa pagingon nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatog magatuman ini hangtod sa sunod nga higayon sa samang taknaw sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Baruch haba b'shem Adonai. Dalaygon ng nagani sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom.